naninguha ko, di man ko perfecto, apan mao jud ni model nako. Tinood lang para masabtan ninyo nga ginahinay na kog wala ang politikanhon kayo nga nature sa gisudlan nato. Gihinahinay na ako, tinudanay lang yun, no? With all honesty and sincerity. Para bitaw nga dili ta mahimong insecure. Sa akong kaugalingon po, sa dihang gitagaan ko yung 47,368 votes. Tungod ni ninyo, mo nang mapasalamaton ko. Sa akong pagpagamigo sa uban nato nga mga public servants o elected officials na wala sa tuang kampo kaniadto, dili na tungod kay mahadlok pa kung mapildi ko sunod, kung dili gusto lang jud nako na usboning konsepto sa politika diri sa syudad sa Digos na puno og pagdumot, puno og kasuko, kay para sa kuha wala tay maabtang nindot niini. Sige tag celebrate og Christmas December 25. Pagpahinumdom kini sa spirito sa Christmas, ugin ang mensahe sa Christmas, mao man si Hesukristo, dili man ning tapok-tapok na to karon. Wala lang ni secondary na lang ni pagkaon, secondary na lang na siya. Ang pinaka-importante dire ang pagtulunan ni Hesukristo nga angay natong ipaambit sa atuang mga kaigsuonan. Ang ako ang pagka-servant leader, ang akong pagka-mayor, mga kaigsuonan ko, dili man ko forever mayor. Dili po ko mabutang dire, kung dili tungod sa tuang bendisyon sa labawang magagagahon. Kaniadto niingon ko sa diyang napildi ko, kay negative kayo ko, nangilabot ka ha ang Ginoo ni ining eleksyon, nganong napildi man ko. Nga tinarong maning ako ah. Sa diyang nagbidaog ko, ako ang na-realize nga mas nahimo kong better leader sa dihang nakasinati kong kapildihan, kaparutan o kalisod sa kong kinabuhi. Kahilaktan ni, apan si John Tracy, sayod ni. Dako ni tabang sa kuha. Ako ang magulang. Sa dihang napildi ko sa 2010, grabe ang kasinatian nga naabot sa kong kinabuhi. Ningon ganin si Badong dumugo sa kuha, siya po nakasinati. Ikaw Brad, wala ta naglayo sa kasinatian. Apan mao ni butanga makapaligo nato. O karon mingon ko nga isip leader, siguro nagpasalamat ko nga nahimo kong mayor karon 2019 kaysa atong 2010. Klaro pagkastorya kay karon andam na kayo ko nga mahimong instrumento o gani gitugot jud sa atong labawong magagahom ang ako ang kadaugan sa 2019 kay nasayod siya. Siya may nasayod sa tanan. Nga karong panahona, mas daghan kong matabang sa katawan tungod sa mga kasangatian o sa ako ang mga nakatunan sa panahon gikan sa akong pagpildi, sa akong pagbangon o unsa ko karon. Makaigsunan ko, nayuban adunay kabalaka. Nanong mga migo man taan ng uban, wala. Dili mo ko pwedeng magpuyo sa kasuko. Kay way mahitabo sa kong kinabuhi ni Ana, o pipila lamang lumalabay rata dire. Dili ta pwedeng kanabitang mahimong, dili ta mo kumpiyansa Ana. Waman ta. Problema lang lagi na nila, ingon ako gaganiha, o dili sila sincero sa ilang pagkihigala kanako, o pakikuyog sa atuang panrabaho diha sa serbisyo sa gobyerno, wala ko'y mahimo na kundi na ko na sila kahadlukan. Nga naman, namantay Ginoo, salig lang tatanan. Maura dyan niya ang mensahe dire. Nung muna mga kaigsunan ko, mga kaubanan akong mga elected public servants, gipili ta sa katawan para mo serbisyo ta sa tanan o walay pili o kitang tanan mahimong instrumento na unsa may dautan sa politika kaniadto himuon natong matahom kini. Pinaagi sa tinudanay nga panaghigala. I offer my hand of friendship and reconciliation sa tanan mauna akong gibuhat karon.
siguro lisod sabton apan tagain lang ko ninyong higayon. Kay kani akong gipangbuhat karon makapalig-on dili lamang sa pagpangalagad nato dinhi sa syudad sa Digos apan sa ato ang grupo.